At guys, na basketball clinic dire. Mga foreigner. Oh. Hey fellas, you got that going right there. Have a seat. You got that going. Let's go line. You guys have a line. Let's go Sa line. mga pangalan nila ni sa kanilang basketball team. You gotta go in five. Balik kita guys, kaya ulag natin na donggan. Community jersey. Community jersey. That means the line who wins, you wear it each other day. It's my turn to wear it, your turn to wear it. Community jersey. Chris Paul, aka CP3. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, go, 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 go! Hey, coaches, make sure you know who's the first one for the no cheat. So proceed na mi. Adto mi sa public market. Lah, made in Cinema ay China. Oh, na di ba? Na di ba lagyan dire guys. Ulo. May mga sanina lagi sa ba? Tagpilang ka na diha. Next na, magpayat ta. Ha? Nag-window shopping rami guys. Oh no! Nara mo skandal oh. Ah, dire ta balik sunod ba? No? Sa tanong sa tabi? Ano ta? Araw ng Claveria ay karong July 22. No? Isa to siya sa event. Ito mga foreigner nag-teach og basketball. La. Oh, wow. Pila ka ni? Oh? Oh. Uma. Hijipot ba? Lagi ko. Pila? 280. 280? Dire na ka mo palit. Ano na lang? Ba? Ang itamig sapatos guys ka nang ukay-ukay ra para barato ra ba? Si pero ni sa ko pero puti lang siya ba? Okay naman na. Lagi. Ting. Ay nana de price 650. Nagalan guys and then naigadulag mga lato-lato na skillet. Ha? Wow. Musulod tag market niya. Dili na? Dito ba? Dili. Tulad? Oh, talaga guys. Claveria Public Market. Sulod ni guys sa kuan merkado. Lamig. Dili ka dire. Guys, ang sorry may dire siya gas tulog. Dito sa ubos. Nada. Oh. Sakto no? Dagang tibulad oh. Sinta 140 to 40.
Dire? Ay, tuarad eh. Oh. Tuaro, sa una. Ang gikuha na ni Papa ba? Dadto day sa pikas de ay. Ha? Payong. Naglisod mig pangita sa kwan, karne. Karnehan. Ayos daw karne pangita Papa. Ilang kilo ani kayo? Ang pila na kilo? 370. 370. Ang kaning buko, 90. Diya ka na pili. Okay, so ang market sa kwan mga yubab. Ito. Ano may comment ko dito? Unsa? Ano ni mama ba? Unsa na? Tamunan ni mama. Out ang ma. Hehe. Doon ulan. Wala naman guys. Magpalit na ng taglim ko. Anong talim ko? Kung dito? Baklay tayo to. Alright. Ngayon no entry, one way. Laag yapon guys, bisang ulan pa. Rain or shine din akong laag. Diba? Yes. Buti mo. Ano yung ito? Diya to. Right, nasa may palitan tambal. Oh, right, biglig siya. Ay, kumpiyansa. Nanay loto ko ya? Sa... Ako. Ano? Salam. Right, may late siya, no? Nagpila ila? 265, 240. Limpo. Chicken. $7-11. Parang 7-11 sa una. Tapos magpandos. May aspan eh. Julius. 5 gallon o simada 5. May ano yun eh, hotdog eh. Oh, binawag hotdog. Binawag hotdog na. Wow, tatagin nga pala yun. Mus. Ito, nicho. Kada no? And guys, wala may sakyanan karon. Nagulat may og dulog. Luna. Oh, kami na duha. Sige.